Angayan ba sa usa ka Kristohanon ang moapil sa mga rally or protesta against sa government? Tanaw na to ang Biblia mahitungod niini. Sa panahon ni Jesus sa dihang dinhi pa siya sa kalibutan, ana ay mga zealots. Kini mga zealots mao ni ang mga pundok nga opos sa pagdumala sa Roma. Bisan pa si Jesus adunay disciples nga ginganlan og Simon the Zealot. Pero si Jesus wala nag-encourage sa iyahang mga sumusunod nga mo protesta against sa government or mo join sa mga zealots. Si Jesus naglikay gayud sa mga political discussions diya sa Matthew 22, labi na katong about sa taxes ngadto kang Cesar. Ang tubag ni Jesus niini dili political. Ang tulumanon gayud sa Kristohanon mao ang pag-submit ngadto sa gobyerno. Bisan pa ang mga leaders kurap or dautan. Kini gitudlo ni Apostol Paul diya sa Roma 13:1 hangtod sa 2 ug usab gitudlo pod ni Peter diya sa 1 Peter 2:13-17. Mudisobey lamang gayud ang Kristohanon kung suguon kini nga mo disobey sa sugo sa Ginoo. Sama sa mga apostles sa dihang sila gisugo sa gobyerno nga dili mutudlo mahitungod kang Ginoong Hesus, sila nitubag diha sa Acts 4:19-20, which is right in God's eyes to listen to you or to him. Makita pud nato sa Old Testament si Daniel. Si Daniel dili gid siya undang og ampo bisan pa kini supak sa balaod sa Persia. Usab ang tulo ka amigo ni Daniel nga sila dili gyud mo bow down ngadto sa idol diha sa Daniel 3 nga mo'y balaod sa gobyerno ni anang higayuna. Ang mga Kristohanon gisugo gayud nga magampo sa atong mga government leaders ug magkinabuhi nga hapsay ug malinawon. Diha sa 1 Timothy 2:1-2. Ingon diha, I urge you then first of all that request, prayers, intercession and thanksgiving be made for everyone, or kings and all those in authority, that we may live peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. So kung kita mo disagree man sa atong gobyerno, duha ra gyud ka force ang angayan nato nga gamiton ang prayer ug ang pakinabuhi nga Diosnon. Remember nga ang atong mission is the Great Commission. Gitawag kita nga maghimog mga disipulo ngadto sa tibuok kanasuran ug mahimo usab nga asin ug suga ngadto sa kalibutan. Dili magprotesta ug mag-apil-apil sa mga rally. Ang Biblia wala gyud nagtudlo o wala nag-awhag sa mga New Testament Christians nga makig-away gayud against sa government. Let God set all things right.